Ang batang lalaki nga matawo dungan sa pagsubang sa bituon nga cancer. Kining bata ahalayo sa mga sakit, malison ang lawas. Matawa og malipayon. Kontakboyan sa bisan unsang sakit, basta madali lang sa doktor og tambal maluwas dayon. Dili tigbugal-bugal og palabi-labi. Ang tawo nga anaa sa kagulanan dili niya tamayon. Iya hinuon nga tabangan kutob sa maabot. Ang tawo usab nga abuton sa disgrasya. Ingon man sa mga babayi nga mapaangkan, iyang kaloy-an og dili niya pabation sa pagyubit o pagtamay. Badlungon niya kadtong mga tawo nga tiglibak. Ug matamayon sa gikabsan sa maayong kapalaran. Alang kanya ang kalibutan kinahanglan mahusay kanunay. Ug ang sa mga tawo kinahanglan aduna sa pasaylo sa makasasala. Sa iyang pagpangitag sa lapi iyang ginaapil ang galastusan alang sa limos. Mulimos siya sa tanang mga timawang abuton sa kadaot. Kon imong ihinagbo sa dalan, bisan hari o sapian pakaayo ang iyang kuyog og ikaw usa ka higala niya kabos. Siya mo timbaya kanimo sama sa naandan kanya. Siya maayong manalipod sa iyang katigayunan ug katungdanan. Matinabangon sa mga higala nga mahitumpawak sa kalisdanan. Ingon man sa mga tawo nga apikihon pagpakig-away sa ilang mga kaaway, kasaligan sa mga tinaguan. Kung siya mahibalo nga ang imong tinaguan, mao kini og mao kadto. Siya mohilom lamang og dili manabi. Moabot siya sa panuigon 26 ka tuig, kon malatas niya ang dili maisip nga balatian nga mohulga kanya. Ang iyang kinabuhi mamiligro sa kalayo, tubig ug puthaw. Ang batang babayi nga mahimugso atol sa pagsilang sa bituon nga cancer. Sagad nga mahimong dungganang magdudumala. Ambungan og mapahiyumon ang publiko nga magsudong kanya. Abuton gayud sa kahimuot. Aduna siya'y matahom nga tingog. Dili kapuyan makigtabi. Bisan unsay butang iyang isulti sa iyang ikaatubang. Lamian gayud mamati. Ampay niya ang mga sapot og butang nga mahal og matahom. Ang makasubong bahin sa iyang kinabuhi, mao nga ang mga lalaki, daw dili makasabot sa iyang kinaiya, og tungod nini, siya dili dugokon sa maghahalad. Malagmit dili siya maminyo. Kon mahisulod man siya ugaling sa kaminyoon, dili siya tugob sa himaya. Mahigugmaon sa panaw sa lagyong dapit, kon magkasinabot lamang siya og ang iyang bana. Siya ang labing pinangga nga asawa. Siya maayong uyon-uyunan sa iyang mga hunahuna. Kinahanglan ang iyang mabana, magtuon pag-ayo sa iyang kinaya aron walay kagubot ang panimalay. Ang kabugnaw sa buot sa bana ang makapalutaw sa himaya.